Maigsoon na bati nato, di padugay. Ang daghan kayong pag-abli sa mga pultahan sa kahayag sa Ginoo. Pinagin Dr. Joseph Puliser. Salamat sa mga mensahe o mga agda nga kinahanglan tang mangitag kaluwasan. Ayaw na ugma karon dayon. Maigsoon ang musunod nga mubatbat sa katapusang 7 kapulong sa atong manunubos. Pater in manos tuas. Comindo Spiritum Meum. Amahan ko sa imo makamot, itugyan ko ang akong kalag, ang akong espiritu. Ang mamumuong na to sa kainila, malantip og salabutan, mapapsano, sa ka radio, commentator, TV, and written write-ups. Kini ang garbo sa liti, garbo sa sugbo, o garbo sa nako kay parintin ako. Mao si Atty. Rafael Fernandez Banyuk sa kapitong katapusan nga pong atong paminaw. Sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ikapitong pulong. Pater in manos tuas, comindo Spiritum Meum. Mituaw si Jesus sa taas nga tingog og namulong. Amahan ko sa imong mga kamot. Itugyan ko ang akong kalag. Ug human namulong nabugto ang ginhawa. Mga kaigsunan sa makausapa, akong ang kunon sa tumang pagpaubos, nga kining inyong ubos nga alagad, wagi angay, dili takos, nga mubatbat ining ikapitong pulong. Apan isip binunyagan o nakaambit sa pagkahari o pagkapari sa atong Ginoong Hesukristo, bisan pa man sa akong pagkamakasala, mangahas ko sa pagbatbat nining ikapitong pulong nga gibuhian sa tong Ginoong Hesukristo sa dayang nagbitay siya didto sa krus. Ginaingon nga one of the best ways to commemorate the passion of our Lord Jesus Christ is to imagine and feel that we were part of the participants in the first Holy Friday more than 2,000 years ago in Jerusalem. Usa kuno sa mga maayong pamaagi sa paghandom, sa pagpasakit sa atong Ginoong Hesukristo, mao paghuna-huna o pagbati nga apilta sa mga tao na itong unang Biyernes Santo. Atong i-commemorate nga apilta dito. Kapin sa 2,000 katuig na ang nakalabay dito sa Jerusalem. Unsa kaya itong batio, no? Kung dito pagyud ta? Kung dito ta, usa ka kadakong grasya, o usa ka dakong disgrasya. Mo ni dakong pangutana. Tungod kay sumala pa sa balaang kasulatan, nahapatik gina sa Biblia, desa sa Marcos 15:29-32, dinhi, napatik yun, nga niadtong paglansang sa Ginoong Hesukristo dito sa Kalbaryo, dito sa krus. Dunay daghang tao na nambong. Pero dunay at least tulo ka mga feelings ang hutong sa mga tao nga dito. Una, dunay ni feel, moro ba'y pinakadako nga hutong, ang ilang feeling of apathy. Ikaduha, dunay ni feel og sympathy. Ikatulo, dunay ni feel og empathy. Ano ning tulo? Apathy, sympathy, og empathy. Ubihintag, apathy, mga kaigsunan, mo na ang gingong lack of feelings, lack of interest, lack of concern. So dito sila nitambong sa Kalbaryo, apanwa sila, lack of feelings, lack of concern. Muro ba'y pinakadaghan? Kay kaduha katong sympathy, sa tupa, ni simpatiya ka.
naluoy ka. Manang simpatiya ko nimo. Unya kining empathy, unsa man ang empathy nga mo'y gusto gyud sa Ginoo. Nga ni feel gyud ka sa gibati sa katao. You try to put yourself, if we try to put ourselves in the shoes of others, ma-feel nimo nga nakigibati. Padalitan karon ako doon ako'y dakong problema. Akong pahibaw-on sa Brad So, akong pahibaw-on sa Sister Faye Barino. Pwede man sa maingon nga simpatiya ko no Brad. Pero di ta prihag problema. Pero ug nani mong empathy man ko na ako mo isa part ni Atty. Rufil ron di galing. So atong dito sa Kalbaryo, dunay mga tao nga apathy. Dunay mga tao nga may simpatiya o dunay mga tao nga dunay empathy bidag ako pay nalansang sa krus bidag di galing. Nakinsa man ning apathy, daghan sila. Lain-lain pa yung hutong sa katilingban. Dunay hutong sa mga dagkog ranggo nga apathy, no? Ang ilang butyag mga kaigsunan. Lain-lain hutong sa katilingban. Una katong mga dagkong ranggo. Dunay ordinary, doon na po'y nagkalisod na, bisa nagkalisod na, apathy lang gihapon. Wala lagi po'y concern. Katong dagkog ranggo, maingon ito dagkog ranggo, hinumdum mo dito sa Kalbaryo. Ingon ito mga dagkog dito nga mga kuwan nga, ikaw tumiingon nga imong tumpago nimo, patumpag nimong templo, nya imong tukurog tilok adlaw. Wala sa itong pagkasulti, kahambugiro nimo. Sinalong sana sa krusa, pero ingon sa, di ba, ikaw tumiingon nga, imong ipatukod ng templo kuwan, 40 katuig kape na mo nang tukod niya, imong inon nga imong balikon lang sa tulok adlaw. Bugal-bugal itong uban. Doon na po yung mga tao ditong ordinaryo mga tao parihan nato nga naghinunghungay sila. Unya mingon po, makaluwas ingon manluluwas ka. Makaluwas man ka sa uban. Hindi ka kaluwas mo kaugalingon. Muto mga ordinaryong tao. Apan doon ay tao nagkalisod na gani, bisag nagkalisod na bugal-bugal gyapon, kinsa man. Katong nalansang sa krus, kauban ni Hesus. Tulisan. Bisag gilansang na sa krus, bisag nagkalisod na, nabugal-bugal gyapon. Isa, tinuod kang, anak ka sa Dios. Luwasay mo kaugalingon. Naog diha. Ni-apil sa mi. Kini sila nga mga tao, mo'y dako nga hutong. Kay kadtong misimpatiya, no? Dako-dako tong hutong sa maong katilingban. Wag kalainan sa tong panahon karon. Apathy ni ining Semana Santa kaysa tibuok kalibutan ang mga nasod nga dili Christian countries. Wa man dun. Karon panahon na it's just an ordinary day. Wa lang. No? So, lack of feelings, lack of interest, lack of concern. Ang nakaparat kay dinhi sa Pilipinas. Giilatang Kristiyano nga nasod. In fact, moingon gani nga we are the only Christian country in Far East. Ang problema naa gihapon ang apathy, lack of feelings, lack of concern karong adlaw. Kay samtang ang pipila na malandong sa simbahan, busy man na malandong simbahan karon, ni apil sa mga kalihukan sa simbahan karon, apan daghan pod sa hutong karon nga tuas mga beaches karon. Puno-puno man gyud ang Boracay ron. Fully booked mga hotel dito sa Palawan, dito sa Bantayan, o uban pa. Di lang po kumuhukom, kay basig ni hapit po gyapon sa simbahan dito, pero ang uban naghudyaka lang yun. Ang uban tagay-tagay, kay pangutan-on, o unsa man ang Holy Week. Katong duol si man niya, panahon ni Semana Santa, malandong ta. Apan ang uban nga, unsa man ang Holy Week, way klase, way trabaho, long weekend, manuroy ta. Maman. No? So, apathy, mga kaigsunan. Mao nga, bisan gani mga kaigalaan sa atong Facebook karon, live man taron. Ang nagtanaw to 1.7 thousand. Ang nagtanaw live, way labot sa kahanginan karon. Laylain og feelings. In fact, ang mga comment diha sa Facebook, may nga, amen, kanindot no sa Semana Santa. Ang uban sa mga katong usa ka speaker, way ayo to. Katong usab, bulala sad to. Sige balik-balik, natawa. Pero doon na pwede kanin county po niya, amen. Brad, ay laguan, brad. Lilain mo na mga comments niya. Yaming po, katong usang, maayo itong istorya. Lilain na. O na. Lilain, yun. Naiba niya, Semana Santa. So, kuha lang sila. Samtang na malandong ta karong mga panahon na. Unya, kinini ang munay dako nga hutong sa katilingban dito, ang apathy. Kanang lack of concern lang, tanaw siya.
Lansang sa krus, o lansang ka, anak lang ba? Ang ni-feel og sympathy, gamay ra, kato mga apostoles, simpatiya man itong Jesus Christ, pero wag man sila man namubong dito, kaya nanghadlok man sila. So kato mga sympathizers ni Jesus Christ, at that time, when He was crucified, what dito? Manang gamay ra, kay hasta mga apostoles nang hadlok gud. Imagine si St. Peter, kung hinumdum ka, misaad ko siyang Jesus Christ nga, Lord, di kumbiya ni mo, Lord. Anak, di ko ni mo. Di kumbiya. Ingon Jesus Christ, sultihan ta ka no, di pa mo tutugaw ang manok o kausa, imo na kong ilimod o katulo. Tungos ka hadlok. Kaya ang circumstance ito panahon na, balimang kag, gidakop ang Ginoo. Gidakop ang ilang leader. So pag ingon pa mga higala itong mga Hudiyo dito nga, jaray, mo ni kauban sila ito, so, uy, dili, uy. Ha? Muna ba kita gusto tayo ma-associated sa tao nga successful, sad? Pero kung ang tao nga murag daw na niya ng panahon na di ta gustong ma-associated. Ni San Pedro, pero pag ingon pa mga higalang, daghan may mga marites dito, Dr. Buliser, o Sister Faye, daghan mga marites dito ba niya? Kanang tawhan na, susla kauban na. So, dili, uy, pag-sure diya, uy. O sa ato pa itong pagkasulti ganon, uy, simbak ko yun, di ko nakakauban, di ko kailana. Pag ikatulong ng ingon nga, kana, kauban mo Jesus Christ, dili yun. Nitugtugaok ang manok. Nihilak San Pedro, kaya nahinumdom siya, ngagiinan sa Ginoo, di pagani mo tugtugaok ang manok o kausa, imo na kong i-deny sa makatulong. So, kadto mga sympathizers at that time, gamay ra dito sa Kalbaryo. Ang dunay feeling of sympathy. Apan ang dunay feeling of empathy nga dili gyud nato ma-question. Di ma-question ang gibatbat ni Sister Faye Barino. Itsi Filius tuos, itsi mater tua. Anak, tanawa ang imong inahan. Inahan, tanawa imong anak. Kay si Mama Mary, ang inahan ni Jesus Christ, ang iyang empathy, ang usa ka inahan, nga nagtanaw siyang anak nga gilansa sa krus. Wa gyud mo buwag diya sa krus. Diya sa tiilan sa krus. Grabe ang courage. Ug ang kinamanghuran sa tanang apostoles nga si San Juan, may nikuyog ni Mama Mary diya sa krus. Pila ra man sa duha ra sa kabuok. Ug katong lain pa mga babaye nga dito. Mutoy dunay empathy. Imagine. Sa atong katalingban karon, daghan sad. Mas daghan ka ng apathy kontra sa sympathy. So kung dito pata sa unang Biyernes Santo, dili ta kasiguro. Kung dito pata sa unang Biyernes Santo, dili ta kasiguro kung apil ba ta sa grupos mga tao nga dunay feelings of apathy, dunay feelings of sympathy, or dunay feelings sa empathy. Kung dito pata. Basig usa ta sa ningon ha. Oh, wag gyud labot kay mahadlok sa ta basig maapil niya ta. Kung mo tin hadlokan San Pedro nga ma-associate siya basig maapil siya mo tong limod gyud sa tama sa ginhawa. So atong pangutan tong kagalingon bida kung dito pa ko adtong panahon na basig usa ko sa milimod sa atong Ginoo. Kaya gani bisan karon dunay mga naminaw na turon, lain-lain man og mga reactions. So mo na giingon, Pater in manus tuas commendum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Gi-emphasize nga human na mulong, nabugto ang ginhawa. Sa to pa namatay. Ang pangutana nga kinahanglang balikon sa makausapa, aron masilsil sa itong alipatakan, nganong kinahanglan man siyang mamatay. Unsa may sulti sa Biblia? Hebreano 9:22, without the shedding of blood, there is no remission of sin. Kung walay pag-ula sa dugo, way kapasayloan sa sala. So kinahanglan na iula ang dugo aron mapasaylo ang sala. Inanak taka mahal sa atong Ginoong Hesukristo. Why? Kay niadtong unang panahon kung makasa ang tao, nalayo man ta sa Dios. Isaiah 59:2, nalayo ta tungod sa atong mga sala. Ang buhaton kaniadto kung makasala ang tao, mag-ihaw sila dating karniro, mag-ihaw sila baka, mag-ihaw sila kanding, kay ang dugo mao ilang halad paglukat aron mabalik ta paglukat sa mga sala. But sa atong panahon, grabe na to kabililhon. Grabe na to kapinangga sa Dios. Gumikan kay no less than ang dugo ni Jesus Christ magigamit. Magigamit aron nga kita maluwas. Gilukata sa bililhong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay pinangga ta kayo. Bililhon kay dili dugo sa baka, dili dugo sa karnero, dili dugo sa kanding, kundi dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Inana ta kamahalon kay ang dugo sa bugtong anak sa Dios
Mao iyang giula aron kita maluwas. What an amazing grace, mga kaigalaan. Mo nagiingon sa kanta, Amazing Grace. Murag more or less man akong tingog, pero kung atong tan-awon ang first stanza ana, nindot ang lyrics lang maoy tan-awa. Ayon lang og sa way akong tingog kay lain na ba ni mga Facebook na tungkuan. Gingon bitaw, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Imagine, kay bulungan nga gugma, kay bulungan nga grasya, nagihatag sa Dios. Ako walay pulos, iya nga gitubos. Mahal man ako sa Dios. What an amazing song, mga kaigalaan. Mahal ta sa itong Ginoong Jesucristo. Pater in manos tuas, commendum spiritum meum. Now, atong balikan, mga kaigalaan, ang gibutyag diha sa paglansang sa itong Ginoong Jesucristo diha sa krus. Both physical and psychological sufferings nga iyang gibati. No? Kay, if we go deeper into our understanding of the Holy Bible, we will realize that the last 12 hours, the last 12 hours of the Passion of Christ were very exhausting. Na mas Dr. Bulisero, magisgot ko karugan, makarelate yun dayon. Mag-amping sa ko nga, masakto ni akong pamahayag, kay ditso gani ka relate mi dayon, no? O kato mga psychologists, mga psychiatrists nga naminaw ron, no? Makwintada man nato na kay namas Biblia tanan. Makwintada na to ha ang oras kay naa tanan sa Biblia. Gawa sa physical pain, do na pagyoy pattern of psychological and emotional sufferings nga sobra pod kasakit. Kay sa wala pa ang actual nga paglansang, daghan mang mga psychological sufferings ang iyang gibati. Kay kung atong i-rewind ang panghitabo, sa sayo pa, ni suffer siya og mga rejections. Wa pa tong physical ha, unahon sa akong psychological. Ang mga rejections, sa psychology, sakit pa ng rejections. Unang-una, inner circle niya, gibudhian siya sa inner circle, di man nalalim. Naa ka sa imong inner circle nga mao si Judas ni budhi niya. Una. Ikaduha, rejection gikan sa simbahan, rejection gikan sa gobyerno, rejection gikan sa katawhan. Nga naman, una, rejection gikan sa simbahan kay kadto mga pare ngadtong panahon na. Mo man hinoy niduot niya. Rejection gikan sa simbahan. Rejection gikan sa gobyerno tungod kay sa gobernador Poncio Pilato at the time. Nga mo'y gobernador dito silang region, gobernador sa Roma. Bisan pa man sa iyang konsensya, bisan pa man nahibaw siya nga si Kristo walay sala, bisan pa man nahibaw siya, gisultian siya sa iyang asawa nga nakonsensya ko kanang tawhanawan ay sa apan bisan pa man na tungod sa pressure iyang gihukman nga ilansang sa krus. Rejection gikan sa gobyerno. O pagka may tabo na to no nga nay panahon nga mo decide ta bisan og kini may sakto apan tungod sa di ta kun unag balag sakto ni pero ating itimang-timang pressure man din napita. Kanina lang. Mutoy na tabo ni Poncio Pilato. So sakit in the part of Jesus Christ nga there was rejection diha sa gobyerno. Ug labaw sa tanan ang rejection gikan sa mga tao. Kadto mga tao ngayang gipangtabangan ang uban. Kadto mga tao nga mo'y ni kaway-kaway og lukay panahon sa pag-adto niya sa Jerusalem. Moto mga tawhana sa nang ni-reject niya. Kaysa diha nga si Pilato maingon, okay, kinsa may atong buhian, kaya nakonsensya siya, ipagawas ang banggiitang tulisan nga mo si Barabas. Pagpagawas gipapili. Kinsa atong buhian, kinibang Jesus Christ, nga wa ko'y nakitang sala, o kining usa nga tulisan, nga grabe gyud ka, ilado, labihan ka, well-known nga tulisan atong panahon na. Unsa kasakit in the part of Jesus Christ sa iyang pagkatawhanon? Nga ang mga tao ni singgit buhian si Barabas o gamang gusto nga kanang Jesus Christ mo ilansang sa cross. Sa psychology, ana, sakit kay na. Rejection ka na bitong, dili ikaw may gipili. Bisan ka ron, makarelate siguro mga taon turon ka na bang mga apply tagtrabaho? Ni pang-apply ni mong trabaho ba? Kay ka nga imong ka rival sa trabaho nga, layo rin kayo academic, tanan na ka.
Unya, dili ikaw may gipili. Sakit ba yun? Bisan sa promotion sa company. Kay bao ka nga, ang imong kwan, layo mo kayo, pero ang imong gisaligan, knowledge mo tanan, kamao ka. Apan, pildi ka, kay may mo sip-sip tong usa. Ang problema pag yung labing sakit na ang rejection, kung gipilian mo, niagi kay proseso bisag nahibaw na kandaan nga, ikaw may maayo unta, apan dili ka pilion, gipasubmit pag yung ka, kay gihimo kang props. Di ba sakit, Dr. Bulisir? Kanaghimo kang props ba? Nahibaw na daan niya, di ka dawaton. Di ka may ma-promote, pero aron nga ang proseso kunuhay nga, submit lang, og mga requirements, submit lang na. Kunuhay, post na oh. Pero nahibaw na kandaan nga dili ikaw. Rejection na. Rejection og sakit kaayo. Sa psychology, sakit kaayo. Muto'y gibati sa itong Ginoong Hesukristo. Nga despite, nga layo ra kayo, i-compare ni mo, layo kayo. Si Barabas. Kalayo. Ba't ang mga tao na yun, ilansang sa krus? Kini, si Barabas, may mga gustong buhian. Unsa kasakit nga rejection ang iyang gibati. That was psychological pain ang iyang gibati sa itong Ginoong Hesukristo. Unya, arita sa physical. Ang physical pain, grabe. Kaya ato man ni masubay, biblical man ha. Kung atong subayon, ang balang kasulatan, biblical na. Sa San Marcos 15:25, kama 33-38. Imagine, gingos Biblia. Jesus was placed on the cross at 9 a.m. and darkness covered the land from noon until Jesus' death at 3 p.m. That's fact. Under sa balang kasulatan. Pasi nagtuutang nga karon alas 3 mo ray paglansang Kristo, dili. 9 o'clock ganina gisugdan og lansang. Biblical na. Sa to pa si Kristo nagbitay sa cross 6 hours. 6 hours nga nagbitay dito sa cross. Munay kamatuoran sa Biblia kay sagad na to hibaw ta nga permirong pulong kanang puwa pa no lansang katulong pulong pagka ikapitong pulong dito na lansang una matay. Dili. As early as 9 o'clock, matod pas Biblia, gisugdag lansang 9 o'clock. So, time check ron, 12:46 at 2:46, nagpinal na ang atong Ginoo orong panahon na. If we commemorate o kapilta, balikan na to ang unang Biyernes Santo. So, sa ato pa 6 hours siya, nag-antos, ibabaw sa cross. Apan before paglansang sa cross, remember, nga gilatigo sa mayo. Unya, customary man, nga before ilansang, atong panahon na cross man, sa kita, nakasuway man sa Pilipinas, silya elektrika, nakasuway sa tag-lethal injection. But sa una, cross, lansang ka sa cross, o doon na kay penalty nagko. No? Unya, customary man, nga before ilansang, latiguhon yun. So, grabe nga physical pain kay latigo man. Ang gamit nga latigo kanang labaw pa sa latigo sa kabaw. Gitawag na sa Latin og flagrum. Unsa man ang flagrum? Kanang panit nga naibukog o naihait na puthaws tumoy. Flagrum, kita mo ng flagrum? Katong The Passion of the Christ, kung nakita mo ito, inagtugid, kung man ito, realistic man ito nga salida. Kanang flagrum, hapak ka na sa likod Jesus Christ, birap, daang unod, kitang bukog. Inanak kasakit before paglansang ha. Muna yung sufferings niyang gi-antos. Unya, muraga, kinini ang bunal katong mga Roman soldiers po yung nagbunal nga mga dagkong tao kay kana mga Roman soldiers mga trained gladiators man na Dr. Bulisir Sister Faye dito sa Roma bitaw na gladiator ko dito gladiator unsa na kanang gladiator katong murag gymnasium bitaw dako kayo Coliseum okay sa una sa panahon sa Roma uso na dito nga kanang tao murag manok paawayon pagdag armas muna katong mga Roman soldiers anad na mga gladiators na sila ngilingi kayo dagkong tao niya. So, muna ipahapak ko ni mo. Hapak ko na ng Jesus Christ. Mura sa patay banakon. Oh, mura patay banakon. Inanak kasakit ang iyang gibati. So, brutal ang latigo. Brutal po ang naglatigo. Unya, mo inigbunal, laksik yung likod. Madalag yun ang unod. Unya, makita yung bukog. 40 kabunal kana sa mga Hudiyo. Kamantay ka itong sa The Passion of the Christ, ipan, bunal. 40 na sa ilang tradisyon sa mga Hudiyo before kay lansang. But kay Roman soldiers man, unlimited. Ang bunal may hapak. So di awas ang dugo sa itong Ginoong Kristo, wa pag siya malansang sa krus. Hangtod nga nagpasaan sa krus, padung sa Kalbaryo, sigig latigo. Sigig latigo. Sa ito pa,
Sige mga higala og antos siya padung sa Kalbaryo, daghang dugo ang niawas. Kadtong mga orasan na gitos mga between 7 to 9 o'clock in the morning. Kay pagka 9 lansang man. Ha? Unya pag 9 gilansang siya. Pag lansang dire sa iyang kamot, sa iyang tiil, niya gidunggab pa gyud ang iyang kilid sa to pa daghang dugo ang niagas sa atong Ginoong Hesukristo. Kung daghang dugo ang niagas, kung ato patong gi CBC ang atong Ginoong Hesukristo at that time, kan-relate mas Dr. Bulisin anigi, kuhaan to complete blood count. Ang hemoglobin atong Jesus Christ ni us-us ni drop na. Kikan pagodan sa paglatigo, daghang dugo na awas. Paglansang pa sa krus, ato pa ang hemoglobin nagtudok. Natanggal. Naawas kung dugo, suwan na. Ubos ang hemoglobin. Kung ubos ang hemoglobin, ang iyang vital signs sa atong Ginoong Hesukristo at that time, ni drop na. Kay ubos ang hemoglobin, ang oxygen apektado man. Lisod na ginhawa ang atong Ginoong Hesukristo. Kay ubos imong hemoglobin, maubos ang imong oxygen. Ang iyang respiratory sad, kaya magagilansan sa kusano, unya ang tiil. So, ang respiratory rate niya, problema ang dako sad. O ang BP sa itong Ginoong Hesukristo at that time, ni-drop na. Inana, kapait, sa laktod, ubos ang hemoglobin, apektado ang oxygen, automatic na, tanan nga doktor kabatin ako ron, o tanan nga mga medical kwan, kabawas na na, ubos ka ng hemoglobin, automatic ang oxygen affected. Muto nga si Kristo, tinga-tinga nga, naglisod yung ginhawa, puting giabot ng ginawa. Inana kapait ang torture nga nagian sa atong Ginoong Hesukristo. Pater in manus tuas, commendum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Ang mga biblical scholars miingon nga the cumulative physical suffering and pain Jesus endures throughout this execution is some of the worst imaginable of human existence. Kung didto ta sa unang Biyernes Santo, dili ka ta mobati. O tan-aw ta nga naa ang atong Ginoo. Nya kana bang wa kay mahimo no? Si mamamiri unsa kay iyang gibati atong panahon na. Nagtan-aw siya ng tinga ang iyang anak. Nya wa kay mahimo ba? Ato pa ganing tabangon ng tao nga ato inom mga ni doktor nga himo ala tanan dok kutob sa may mahimo. We'll let God do the rest. Mo ginasap hospital kanang hapit na matay butangan pag kuan cardiac monitor. Kung doon na to'y cardiac monitor ang Ginoo at the time, ang iyang oxygen na tudok hasta tong iyang heart rate, respiratory ano ano hapit na flat ana inana ka ngilngi. Atong tabangon niya sound mo may makatabang. Ang inahan ng tanaw lang, imo lang yung tanawon, hantod nga. So sa kay gibati ni Mama Mary at the time, no di po lalim sa iyang kabahin. Ang Biblia mismo, mga kaigsunan San Mateo 27:51 nagbutyag, nga gani ang mga binuhat, nga way balatian niya itong higayon na mibati man, ang yuta ni kurog, ang langit mingit-ngit, ug ang adlaw mihipos sa kasilaw, kay dili makaakos pagtanaw yan ang oras nga natubgan sa kasakit o kaminyo. Ang tao pagkakaroon nga may balatian ang dili mo bati sa pagtambong nini makaluluoy nga oras sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Nga nakapalat ba kay sa dihang namatay itong Ginoo usa pag katong mga dunay feelings of apathy katong nga bugal-bugal diya pas na nakamatngon. Kay mo man to katong mga tao dito ulo siya pagkamatay gyud bro so daan pa gyud mao lagi yung Ginoo hasta tong sinturon la siya gyud lagi di ay no usapas lama kon ba kanang wa na mo na nga karon bitaw ato bang malandungan natay mga mahal tong kinabuhi ngatong ipakita nila ang atong paghigugma ang atong pagmahal dili ato abuton nga mawa na usa pa tang pakita nga ha kon ni kamatay basta ano buutan kay siya la daghan kay mo ano kadto si kuan mo. Pero sa buhi pa, wa gani. So, kining hitabua, mubati ta, o mga pamalandong, sa makalilisang nga talanawon, kay ni adtong orasa, kung ato pamalandungan, karong mga orasa, ang atong manunubos, naghingutas na, nagpinal na, nisugod na pagpiyong ang mga mata, o naglisod na sa paginhawa. Sa atong pamalandong ni mga orasa, kung atong balikan ang Kalbaryo, mikurog na ang cross. Mikurog na ang atong Ginoo.
midailos na ang manunubos, minayhinay na pagpiyong ang iyang mga mata. Dayon nihat sa langit ug mituaw sa kusog tingog. Pater in manos tuas commendum spiritum meum. Kini mo sa katingog ngaming lanog sa kaytas-an sa langit. Milahos sa kahiladman sa yuta ug may nakapakurog sa inferno. Nakapika sa kabangpangan, nakasisi sa tabil sa templo sa Jerusalem, ug nakaaghat ang katong senturyon o kapitan sa kasundaluhan nga way balatian nga nagatambong sa cross, miila kong kinsa sa Jesus nga Dios. Ulahin na nga kadtong kapitan sa kasundaluhan, kadtong mga tao nga mitambong dito, nakaila sila kung kinsa si Jesus nga Dios. Busa mityapaw sa way duha-duha, Dios gyud kini nga gisakit. Very filius de erat esti. Humanamulong nabugto ang ginhawa. Namatay ang ato manunubos. Patay na si Jesus nga tinamay. Uwahin na nga nakaamgo ang way balatian nga kapitan sa kasundaluhan, ug uwahin na nga namukpok sa ilang mga dughan ang mga tao nga mitambong dito sa Kalbaryo. Kadto mga tao nga dunay feelings of apathy, ulahin na nga nakaamgo. Kita kaha mga mahal sa itong kinabuhi, atong paningkamutan nga dili mauwahi ang atong pagkaamgo. Pater in manos tuas commendum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Iyang gihimug-atan sa imong mga kamot. Nakasiguro siya nga dawaton siya sa mga kamot sa iyang amahan. Mga kaigsunan, panahon karon sa paghinulsol, kay kitang tanang tao, padong magita dito. Wa may exempted na to. Kayang kamatayon, mao kanay sakit nga pamalandungon, apan way bisag usang tao. Ang kamatayon may usa ka batok sa sala, kay way exempted. Ngani ang anak sa Dios nga way kamatayon, wa pa sa ilua. Wa may exempted tungod sa sala sa katawhan. Pero kita mo hangyo magita usahay. O di gani usahay kanunay. Lord, kanang tagaig chance ko Ginoo. Nga mataas-taas pa akong kinabuhi. Tagaig lugway in taon Lord. Ang atong mga mahal sa kinabuhi. Tagaig taon lugway Ginoo. Kay ba man tang padung man tanan dito. Pero mo hangyo ta. O kanang atong hinangyuan atong gamiton sa pagsangyaw sa mga pulong sa Dios nga matarong nato kay hinangyuan man din na. Ang kinabuhi, gamay kayo eh. Unang mingta, usahay, katong mga naay mga masakiton karon o dunay mga kuan karon, kay ngod ka, Lord, surrender ko, Lord. Surrender ko. Di man pwede. Og imong pagbuot imo gyud. Pero hangyoon lang tika nga ayo sa Lord. Ngano man, Dr. Bulisir makarelate magid ani. Kung imong tambalan ang tao, di ay problema diri, tambalan nimo dok, tambalan nimo diri, tambalan. Matagbo makagukod. Hantod, tira hagdagan tambal, maigo ang kidney, di na mo function. Lord, surrender ko, Lord. Huwag mong pagbuot mo ang mahimo. Pero ang hangyoon tika nga, kuhan sa Lord, ganang, tika may chance. Nasayod tanan nga padung ta dito. Pero, samtang atong hangyoon ang Ginoo nga, Lord, dagay ko gigayon. Akong gamiton, kana akong extension sa pag-alagad nimo. Prayer with covenant sa Ginoo. Akong gamiton, Lord. Unya, atong pahinulsulan, kay aron unya, inigabot sa panahon. Inigabot sa panahon nga ato nasab. Sama kita sa itong Ginoong Hesukristo, nga naata sa maayong mga kamot. Siguro ta, nga nawaton ta sa iyang mga kamot, o pasudlon sa iyang harian, o takusta sa pag-abot sa panahon. Nasama kang Hesus, moingon, Pater in manos tuas, commendum spiritum meum. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo.